Maing adlaw na usab kanatong tanan. Nini atong programa dagdag kaalaman at ano ang maitutulong mo sa ating bansa. Moatod kanato sa mga kaybalo ug dakong pagtulunan sa matag adlaw nato nga pagpuyo. Atensyon mga IPs. Kini nga impormasyon gikan sa nagpangalan sa FB o Facebook account nga si Dato Gil P. Musang. Ato patalinghugan ang ihang dagdag kaalaman alang kanatong tanan, ilabi na sa 110 tribes sa atong nasod sa Pilipinas. Atensyon mga IPs o Indigenous Peoples. Sabta ninyo ang pulong IP o Indigenous Peoples o lumad. Ang kahulugan sa Binisya mao ang orihinal o daan kay naay mga dato nga dili kuno gusto pagatawgon og lumad kay gusto nila IP o Indigenous Peoples. Ang IP o Indigenous Peoples ang kahulugan mga taong orihinal nga nagpuyo sa lugar. Ang Indigenous usa ka English nga pinulungan, ang lumad usa ka Binisya nga pinulungan aron dili mag-confuse o maglibog ang uban. Ang IP o Indigenous Peoples mao ang naipit sa gira sa gobyerno batok sa mga ideolohiyang komunistang CPP-NPA. Dili lang sa Region 10 o Region 11 ang mga biktima sa pagdaog-daog, pagpamatay sa mga lumad. Ang mga mangyans sa Mindoro, daghan ang mga inosenteng mangyan ang mga gipamatay sa mga NPA o walay hustisyang nadawat sa mga biktima. Sa Luzon, ang mga Aita gipangkuhaan og mga kayutaan sa mga impluwensyang politiko o mga tribal leaders nga mga bata-bata sa mga politiko. Ang kadti o kalti, daghang holders niini. Ang pagsabot personal nila ang maong yutang kabilin aron masabtan sa tanang tribo ang certificate of ancestral domain title o kadti gi-issue kana sa tribo nga tanang kaliwat diha sa maong yuta. Walay pangalan sa individual nga nakasulat sa maong dokumento. Akong pagpasalamat sa usa ka dokumento, usa ka dagdag kaalaman gikan sa atong usa ka igsoon, Dato Gil P. Musang, nga nang hinaot unta ko sa tanang mga tribo, sa tanang mga dato sa atong nasod Pilipinas, sa 110 tribes nga ato kining masabtan nga ang Indigenous Peoples o usa ka lumad. Managsamara ang kahulugan niini. Daghang salamat inyong higala, Dato Mabasag.